Sabat mga kasityo, no? Dami karon diri sa Highland SD Church. So, diri may nagsimba karon, diri nag-auto mga place. So, malikayan kami. Kailangan pag-entertain diri ka namo. So, happy Sabat sa tanan. Sila sa ulan, awiton ko, daikon ko, ang ngalan ni Jesus. O pasalamatan sa tanan nga nabuhat niya. Awiton ko, daikon ko, ang ngalan ni Jesus. O ako siyang pasidungga. Hi, happy Sabat. Ako di ay si Ate Bibi Itbalina, usa ka membro diri sa Highland SDA Church as a song leader. Sukad nga nag-pandemic, wala gyud mi nagundang sa amo ang pagsimba. Kanunay gyud mi gasimba matag Sabado. Kung kinsa tong mga bisita nga moanhi diri nga magsimba, willing me nga modawat sa inyo nga malipayon. Si Ma'am Connie Ansayam, mao na ang amo ang treasurer diri sa Highland SD Church. Then kanayang abay mao ang amo ang elder. Ikaduha nga elder. So silang duha Mr. and Mrs. Layo ang ilahang pamuyo pero dire gyud sila sa Highland nagpa-member. Thank you. Mao ni si Brad Ben Gumayaw, usa ka pugihan nga tawo nga gaduaw-duaw diri sa simbahan o matinabangon nga tawo. Sa tanang program na sa simbahan, mutabang na siya. Okay. Next. Okay, mao ni si Mrs. Fabricante, asawa sa usa sa mga elder dire sa Highland SDA Church. Ang kanang iyang bana kanang naka-pink nga naas loyo. Okay, mao na si Brother Vicente Fabricante, usa sa mga elder dire sa iglesia sa Highland. Kini sila mga abtik ni nga sulugon sa Dios dire para kini atong iglesia magmalambuon pinaagi sa tabang sa Ginoo. Mao na si Inday Diamante. Kana si Inday Diamante, chorister, singer dire sa iglesia og masugo ni. Bisag asa nga iglesia may mo adto, kini si Inday ang iyang part ginaani mag-alawit. Okay, mao na si Ma'am Mildred, usa sa mga elder dire. Sa upat ka elder, tulo ka lalaking elder, kana si Ma'am Mildred ang usa ka nag-inusara nga babae nga elder dire sa Highland SDA Church. Mao ni si Brother Tom Jones, usa sa mga elder dire sa Highland SDA Church. O kini sila, kining upat ka mga elder uban sa tabang sa mga opisyal dire sa iglesia, kami nagkasinabtanay nga tanan sa among mga tumong alang sa kalambuan sa iglesia. Okay, mao na sila. Kining nagkugos og bata mao ni si Bandam Idpalina, abtik nga membro sa AY dire sa atong iglesia. Kanang gikugos niya nga anak na sa iyang pares. Okay. Dili anak. Ang sunod mao na si Dennis Montijo, abtik nga membro sa young people dire sa atong iglesia sa Highland. O ang kanang katapan niya nga guwapa nga babae nga nakaribon diha sa ibabaw sa iyang ulo, mao na ang clerk sa church sa Highland. Mao na si Stephanie Dasig. Okay. Ang sunod mao na si Chabi Idpalina, kini nga tao abtik ni sa mga programa sa atong iglesia. Katapan niya kanang nagpahiyom nga babae si Bibi Idpalina, iyang mama. Okay. Kana siya mao ang rangko ana ni Bibi diri sa atong iglesia, chorister. O say magdala siya og superintendent basta ulay ang uban nga superintendent. Ang sunod si Bendit. Kana si Bendit. Si Bendit nga diri pod na membro sa Highland, abtik sa mga programa sa atong iglesia. Ang kaputi, naka-t-shirt og puti, mao na si
Enjen Edpalina, membro gihapon dire sa atong iglesia. Ang katapat niya si Marvin Agustin nga taga Malaybalay, taga Bukidnon. Dili tong Agustin nga tuwa sa showbiz ha. Okay. Ang sunod Bibit Fabricante, kanang nagbabay diha nga nakapula. Abti kaya na magdalag bulak dire kada Sabado. Bahala mo ulahi ang bulak, basta na bulak nga dalagid siya. Mao na si Jolly B. Jolly gyud na siya, Jolly all the time tanaw. So, kana si Jolly B, pwede superintendent, pwede MC, pwede basta ni hatag sa iya. Gayahon niya para lang sa atong program sa iglesia. Mao na si Mrs. Lausa, Miss Rhyme Lausa, abtik nga atong diakonisa diri sa atong iglesia. O sa pinaagi ni ining kalangkuban sa tanang mga opisyal, kining atong iglesia sa Highland, nagmalambuon, bisag hinay, pero nag-uswag anam-anam. Ang hinaot kami nga, ang Ginoo dili magabula. Si Mrs. Dasig, kanan si Mrs. Dasig, ang iyang mga anak puros dalaga, tulog ka buok. Okay, ang uban nag-outing karong adlaw, ang usa nga clerk kato si Silpan ni mao nay standby unit dire sa iglesia kay siya ang gamonitor sa program gikan sa Sabbath School sa Divine hangtod sa Iway. Okay, kining nakalingkod nga naka-green, naka-stripe og puti, mao na si Brother Himoros, gitarist na dire sa Highland. Mao na siya nga, kung nara si Brother Himoros, ang atong program lively tungod kay maayo na magitik sa gitar. When we walk to the left and we walk to the right, and we walk and we walk and we walk. Hosanna to the King of Kings. Hosanna, sing, Hosanna, sing, Hosanna, sing, Hosanna to the King of Kings. Up to the sky, to the sky and praise the Lord. I'm gonna zoom, zoom, zoom around the room. I'm days around and wide, I'm gonna sit by Jesus' side and a little bit more. I want to be your man, a little bit more. A little bit, a little bit, a little bit more. When I remember Christ died for me, I will never return to the world. No, no, never, never, I will never return to the world. No, no, never, never, I will never return to the world. When I remember Christ. Pasilong ka, o kakusiyang pasilong